Tungod sa nasinating tumang kainit sa panahon, ornamental plants sa pipila ka mga Central Island sa Mandaue City nangamatay na. Dunay pagpasabot ang in charge sa beautification kabahin ini. Ano ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, mihatag og katin-awan kini opisyal sa dakbayan sa estado sa mga Center Islands sa Mandaue City taliwa ning panahon sa grabing init. Kini na ang itsura sa mga tanom sa Center Island sa Maidan AC Cortez sa Mandaue City. Nangalaos na ang kadaghanan sa mga ornamental plants. Kini usab ang sitwasyon sa uban pa nga mga Center Island sa maog gihapong karsada. Nasayran pinaagi sa Department of General Services nga epekto kini sa grabing kainit karon ug sa kanihit sa tubig. Gipasabot ni Engineer Marivic Cabigas, giatiman nila ang mga tanom sa mga Center Island. Apan kausa o kaduha lang matag simana sila nga makapamisbis sa mga tanom kung itandi kaniadto nga every other day. Mas gi-prioritize karon ang paghatod og tubig sa lain-lain nga lugar nga nakasinati ug hinay hangtod sa walay agas nga supply sa tubig. Wala girl, wag din na nga wag di bubuan, di limit, di kuan na lang nato, di shortcut na lang nato ang schedule nato. Ang CDRRMO maghatod og magrasyon og tubig sa lain-laing komunidad nga naglisod niini. Samtang ang taga DGS usab gamit ang ilang kaugalingon nga tanker ang maghatod og tubig sa mga opisina sa syudad, city jail ug sa mga eskwelahan. Dunay upat ka mga water tanker ang maong departamento. So dili na kay nato usa kanang kusikan si tubig. Ang ato na sa unahon ang business need ng sa tao. Sabi pa dili sa Mandaue kay mo lagi tanana nga. Alba sa Mandaue magkuha alba ni Oktubre kay buo sa tanom. Inana. Sa pagsusi hinuon sa GMA Regional TV sa uban nga mga Center Islands sa mapananglit sa may Mantawi Drive, labong pahinuon ang mga tanom dinhi ug pabilin nga namuwak ang ilang mga bougainvillea. Mao kini pagpasabot sa DGS official land nga angayang batasanon gyud kanunay sa tanan ang water conservation labi na gyud karong panahon. Okay, daghang salamat Nico Sereno.